Jesus come to you right now. Just trust Him. Just believe Him that He will come to you and comfort you sa imong sitwasyon. And sa dili pa ko moadto sa pinaka-excited karon ang pulong sa Dios, palihog lang tan-aw ani nga istorya o kuhaa kining pagtulunan kining mao nga story. So God bless as you watch this story. God and the Spider motivational story. All images that were used in the story are not the actual character, but it is intended for presentation only. During the World War II, a U.S. Marine was separate from his unit on the Pacific Island. The fighting had been intense, and because of the smoke and crossfire, he had lost touch with his comrades. Alone in the jungle, he could hear enemy soldiers coming in his direction. Scrambling for cover, he found his way up a high ridge to several small caves in the rock. Quickly he crawled inside one of the caves. Although safe for the moment, he realized that once the enemy soldiers looking for him swept up the ridge, they would quickly circle the caves, and he would be killed. As he waited, he prayed, "Lord, if it be your will, please protect me. Whatever your will though, I love you and I trust you. Amen." After praying, he lay quietly listening to the enemy begin to draw close. He thought, well, I guess the Lord is going to help me out of this one. Then he saw a spider begin to build a web over the front of his cave. As he watched, listening to the enemy searching for him all the while, the spider layered strand after strand of web in the cave. He thought, what I need is a brick wall, and what the Lord has sent me is a spider web. God does have a sense of humor. As the enemy drew closer, he watched from the darkness of his hideout and could see them searching one cave after another. As they came to his, he got ready to make his last stand. To his amazement, however, after glancing in the direction of his cave, they moved on. Suddenly he realized that with that spider web over the entrance, his cave looked as if no one had entered for quite a while. "Lord, forgive me," prayed the young man. El had forgotten that in you a spider's web is stronger than a brick wall. We all face times of great trouble. When we do, it is so easy to forget victories that God would work in our lives, sometimes in the most surprising ways. Remember, whatever is happening in your life, with God a mere spider's web can become a brick wall of protection. Believe He is with always. Hold on, and you will see His great power and love for you. Okay, so salamat kayo sa mga istorya nga ato ang nakita ug ato ang nasabtan nga sa tanan day nato ang pag-ampo sa ato ang buhi nga Dios. And sometimes it seems dili mao ang ato ang nakita, dili mao ato ang nakita nga tubag sumala sa ato ang ginahuna nga dapat maunta niya itubag sa Dios. Apan nakita nato nga lahi di ay, pero mo daytoy tubag sa Dios kanato. So salamat sa mga istorya nga naghatag natong impact sa atong pag-serve sa Ginoo, na dili gyud ta maka-question sa Ginoo, sumala sa ato ang kaugalingon ng perspective ug sumala sa atong kaugalingon nga gihuna-una nga mao ni ang dapat unta nga ihatag sa Dios kanato. But in spite sa tanan nga imong gi-pray nga lahi ang nakita nimo, and then ang sitwasyon lahi sa imo ang giampo, remember that God is always there, that God has a purpose, o ang Dios kanunay siya nga mutubag diri kanato. And God bless JDC family. Okay, so adto na ta sa pulong sa Dios. I know nga excited na matag-usa nga makabati sa pinaka-importanteng bahin, ang pagkaon sa ato ang espirituhanong bahin, ang pulong sa Dios. So ang ato ang pagasaluhan karon, makita kini sa Matthew chapter 8 verse 1 to 3. So ako kini pagabasahon sa Cebuano nga pinulungan. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya miduol kaniya ang usa ka sanlahon ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, "Sir, kung gusto nimo, makahimo ka paghinlo kanako." Gihikap siya ni Jesus ug giingnan,
gusto ko mamaayo ka ug diha naayo siya. So mao kini ato ang pagasaluhan karon, and I hope nga padayon kita nga magapamati og atong pamalandungan ang ipadayag sa Dios sa matag usa kanato. Nasayod ko nga ang Dios dunay pinasahi nga mensahe karon sa matag usa kanato. O sa atong pagpadayon, ang Dios mao'y mag-intervene sa matag usa kanato, o ang yang still small voice mo'y mag-mensahe kanato karon. And God bless sa tanan nga nagtan-aw, sa tanan nga namati nini nga video. Okay, so adto ta sa pagmalandong sa pulong sa Dios, no? Unang-una kini nga topic, nindot ni siya nga topic tungod kay kini nga topic haom ni siya sa atong sitwasyon karon nga nag-atubang taan ning gitawag o COVID-19. So dinhi pod aduna poy usa ka leprosy nga nag-atubang po siya ani nga klases balatian. So ang leprosy o sanla puro pareho siya o COVID. Doon na siya ay similarity sa COVID. Tungod kay ang sanla sa una, isiparit po ka sa mga tao, no? I-isolate po ka, and then pareho po sa COVID nga, kung na ay ma-positive, i-isolate po siya, ipalayo po siya sa mga tao. So, inihiyo na ato sa background, before nato pagasugdan ini. So, ang mga istorya, ani nga time, si Jesus is, human siya og preach sa mga tao sa iyang Sermon on the Mount. So daghan gayon nga mga tao nga nagasunod-sunod ni Jesus. So sa moadto siya buntod ug asa siya mo wagbali, doon nagyong magkuyog, daghan kayong panon sa mga tao nga magkuyog. So dili kalimod nga kini mga tawhana human sa pagwali ni Jesus, paglugsong ni Jesus, kuyog gyapon sila. And then samtang kuyog sila palugsong, no? Ilagong doon nagyoy point nga ilag yung alirungan si Jesus kanang magpunsisot gyud sila, magtulod-tulod na, magdutanay na gyud sila para gyud nga ilag yung mapalibutan si Jesus. But ini nga istorya o dili na ko ma-imagine unsa ka shock, sa shocking situation kaning mao nga pangitabo tungod kay siguro kaning leprosy, kaning sanlahon nga gisigutan dinhi, gi-separate ni sila sa mga tao, no? Ang leprosy sa una o kaning sanlahon sa una, ang ilang buhaton is magsuot sila o nga kisi-kisi nga sanina, and then ilang upawan ang ilang buhok o ilang butangan og tabon ang ilahang baba. So pareho sa ato nga sitwasyon karon nga mag face mask no, tabunan ginato ang atong kuan, mag face shield. So sa una, no, murag sa una na ang COVID, sanla ang ngalan sa una. So ani nga sitwasyon, ang mga tao silbi sa una mahadlok gud sila sa sanlahon. So ang sanlahon sa una is maglakaw siya, dunay study nga sa Leviticus mayon siya dito nga hugaw, unclean. Mo ni iyang isigig pamulong aron nga walay mga tawo nga muduol diya kaniya. So inana ka desperado kining tawhana. Dunay mga study ani sa komentary nga ang sanlahon sa unang panahon in ancient times nga kung makitaan sila sa mga tao, so ang uban ilang bunala nila, ilang batuon para mo wala ang maong sanlahon sa ilang dapit. So ang uban, no, kay kaning mga sanlahon kay magutom gini sila, so maadto sila sa kalungsuran, so mangayo og mga pagkaon, so manago ang mga tao. Dili mutagad ang mga tao ining sanlahon sa unang panahon. So inani ka desperado, o inani ka sakit, no, ang sitwasyon sa usa ka sanlahon. But in spite sa maong sitwasyon igsuon, wala siya nagpanuko sa pagduol niya ni Jesus, no? Wala siya nagpanuko diya sa pagduol ni Jesus. No, ma-imagine ako nga while ga punsisok ang mga tao diha,
ni Jesus palugsong, no, gilaliryungan siya. So sakalit lang nga naay naniduol nga sanlahon, siguro murag na break gutong maong circle sa ilang pag-alirong ni Jesus, siguro murag ni open guto, ni open, no, kay mahadlok gud sila sa una sa maong sanlahon, kay manakod man ang maong nga sakit. So muto nga na murag ni na break, no, na dunay way nga din makaduol ang sanlahon. So dinhi nagpakilo ang sanlahon ug si Jesus, no, ma-imagine nato nga siguro ang mga tao atong panahon na nga kauban ni dura gunoy ni singgit, dura gunoy na suko, no, siguro dunay niyon nga Jesus, hugaw na, dili na dapat nimo nga hikapon kay unclean, no, dili ang makahikap ana mahugaw pod, no, di ba? Siguro daghan kayo atong hala unsa dugay mahitabo ana kung hikapon na ni Jesus, no, mahugaw na po na si Jesus, no, daghan kayo atong siguro daghan na buyag nga ayaw duol kay hugaw ka, palayo ka namo, i-isolate ka ana, o di ba? So atong tun-an karon unsa kini nga leprosy. So kining leprosy and not only affected your physically but also socially and spiritually. So leprosy dili lang kay ang maapektahan nimo ini ang physical lamang nimo nga bahin, but apektado pud ang imuhang social nga bahin, ug dili lang kay social nga bahin, apektado pud ang imuhang spiritual nga bahin. Remember, sa physical nga bahin, ang leprosy nahimong disfigured ang ihang tibuok lawas, no? Ang ihang naong disfigured. Kay ang leprosy daw maputi kaini sama og yelo. No, maputi kanini sama og yelo. Sa study, matud pa study, gitawag ni siya og walking dead, no? Walking dead. No? O kani nga sakit igsuon, makonsider ni siya nga dili walay tambal, no? There was no cure for leprosy and it was considered a hopeless situation for the lepers, no? Kung ikaw usa ka sanlahon sa unang panahon, mawad-an jud kas paglaom, mahimong hopeless jud tungod kay kani sakita, gawas nga manakod, wala pud siya tambal, no? Walay talagsa nga makarecover ining leprosy. And itawag siya walking dead tungod kay naglakaw ka nga murag naghulat lang kas imong kamatayon. And sa study is around 20 to 30 years nimong hinulat usa ka mamatay, no? Grabe. Dugaya ang mga tuiga, no, nga 20 to 30 years nga maghulat ka nga usa ka mamatay kay matud pas murag ni siya kanang say diabetes nga mga pudpud ang imuhang tudlo, no? Gaputi siya, gaputi-puti murag snow. And then mga pudpud lang, mga pudpud imuhang kuko, no? Hantod nga mahurot diri. Og sa tiil pud nimo, hangtod nga mahurot ka, so mag-inanay og kakuan, no? Magkainanay ka og kuan, by inch ang imuhang kamatayon, no? Gianam-anam ka og pamutol-putol ani nga mao nga sakit. Inana ka delikado kini nga mao nga sakit, no? Dugay ka magantos, no? Unlike sa COVID nga daghan kayo nga naka-recover. So dili ta mag-worry about sa COVID karon tungod kay kung imong mas labaw pa ning leprosy sa una nga panahon. Ikumpara sa COVID karon, and mostly daghan kayo naka-recover sa COVID-19. So don't worry sa ato ang JDC family. Don't worry sa sitwasyon kung doon na may COVID, and we know that God is our healer, the great physician sa atong kinabuhi. And everything is fine. Kay ang Dios mo'y ang ato ang bantugan nga doktor. So musalig ta sa Dios atong itugyan kaniya. So karon socially ang leprosy sa unang panahon, socially isolated yun ang usa ka tawo from other people. So sama sa COVID nga i-quarantine, no? For 14 days i-quarantine, and kani i-isolate siya sa mga tao, ipalayo siya sa mga tao. So ang mga tao mubato niya, mga lambusan ang uban, no? Padlaso nila, dili nila tagaag mayo, dili nila tagdon kay mahadlok sila og matakdan sa unang panahon.
So muna socially affected, not only physically, socially. So same po sa COVID-19 nga we are affected physically and socially, no? No, wala na ta naka socially dili ta makighalubilo sa mga tao, no? Nag-isolita na atas tong panimalay o naaba sa eskwelahan o naaba sa quarantine area nga din gi-assign sa mga government, no, sa government mga LGU nga din dito sila gibutang ang mga naay positive sa COVID. So socially affected ta, no, kay wa beta naanad nga dili kita maka atubang sa atong mga kaubanan, no, murag hawang kayo ug mingaw kayo nga dili kita maka fellowship sa atuang, especially nga naanad ta sa banding sa JDC family. So ma-miss yun nato ang time nga diin kauban ta sa church, but we pray nga there will be an end to this trouble, no. We pray nga dunay end kini nga trouble and maka physically gathering nata sa atuang church. So not only socially affected ang leprosy sa unang panahon, but spiritually affected po, no? Tulo ni physically, socially ug spiritually. Ano man? Tungod kay spiritually, he was unable to participate in the religious community. Kung usa ka lepers sa una, usa ka sanlawon sa una, dili ka maka-participate sa religious religious community o pagsimba, panagtigom sa templo, kundi naka sa outside camp, no? Naka sa gawas sa kampo ibutang, no? Igawas kanila, dili kanila isagol sa maong tigom. Sinana spiritually dili siya maka-appeal sa tigom. So affected ang yang espirituhano, no? Kay mas nindot mo gusto nga naa ka sa tigom, kauban ka sa kadaghanan, no? Dunay kadasig, dunay kalikon, na mabahin mo sa matag usa. Samantalang i-isolate ka, so ma-miss nimo tong time nga kauban ka dito sa managsimbahan, no? Magdaig, no, magpasalamat, no, magkanta, no, nindot gusto nga naa ka sa mao nga tigom usa iglesia. So kaning usa ka sanlahon separate siya, dili siya makaadto sa tigom. And same po sa COVID, no, muna nga proparyo sa COVID nga ma-quarantine ka, no, o ma-isolita, no, dili na ta maka physical gathering. So inana affected ang atong espirituhanon. And mostly karong panahon na igsuon daghang mga Christian, daghang mga Kristohanon karon nga nadalag sila na luya, no, na discourage tungod kay ang sitwasyon mo ni ang nidangat sa ilang matag usa ka kinabuhi. But sa ato kita karon as a Christian nasabta nato ning pulungan, dili ta may mga ma-discourage, dili ta pwedeng madespirado, no? Dili ta pwedeng madespirado nganuman tungod kay kung imong tan-awon diri ang lepers, siya unta dapat ang grabe ka desperado, siya unta ang dapat nga dili na mo duol sa Ginoo. Bro kay siya wa na koy paglaom, di na ako makaduol sa Ginoo. But in spite nga siya grabe ang sitwasyon nga sinatian, baligwala na sa mga tao, sa inalikwa na sa mga tao, but ang iya lang paglaom ang Dios, no, iyang giduol ang Dios. So karon, no, quarantine ta asa matag panimalay, muni ang time nga makaduol tag mayo sa Ginoo. This is the time nga dako taw time sa Dios. That's why dunay purpose ang Dios nining tanan, no? So karon ato tas mga pagtulun-an nga atong makutlo niining mao nga teksto sa ato ang ibasa karon, may tungod sa usa ka leprosy. So in verse 1, atong makita diri in verse 1, Jesus comes to the needy, no? Di ba si Jesus daghan kay siyang giwalihan sa bungtod, no? Daghan mga tawo nga nagpunsisip niya, pero Jesus comes to the needy, no? Kato mga tawo dito nanginahanglan dito ni Jesus, halos tanan nanginahanglan ni Jesus, pero dunay mas nagkinahanglan pag yun ni Jesus, no, nga dili basta-basta makaadto dito sa maong buntod. So Jesus come down from gikan sa buntod
mi-down si Jesus, no? Milugsong siya. Come down. In other words, iniadto siya sa valley, no? A valley. No kana bang patag dito sa pinakaubos na side. Kay dito sa pinakaubos na side, naa dito ang sanlahon, naa dito ang lepers. O di ba igsoon? So Jesus comes to the needy, the unpretty, no kana bang sinalikway sa mga tao, kanang wala na tagdas mga tao. The hurting, no? Jesus come to the hurting. Ang Dios duol siya sa mga dunay karamdaman. Dios duol siya sama sa giingon sa pulong sa Dios nga in Psalms 23 verse 4, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. No evil, for you are with me, your rod and your staff, they comfort me. Diba? So Jesus Christ come down to the valley of the shadow of death, no? Naa dito ang valley, naa dito ang lepers, naa dito ang hurting, naa dito ang unpretty, no, diba? So sa atong kinabuhing suon, nag-agi man siguro karong valley, no? In the valley, pinaka-down moment, siguro na down karon sa mga sitwasyon, pero inong tiga, Jesus come to you. Jesus come to you right now. Just trust Him. Just believe Him that He will come to you and comfort you sa imong sitwasyon. Pinaka-down ni mga sitwasyon, nag-comfort siya karon. I know nga dunay mensahe karon nga niabot sa imong kinabuhi. O I know nga ang imong kasing-kasing karon gitandog sa Dios o gi-comfort ka sa Dios. Ayaw ka balaka, igsoon. Jesus comes to you. Remember, Psalms 23 verse 4, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Ayaw kahadlok because Jesus is with you. Don't be afraid of COVID-19 because Jesus is with us. He is Emmanuel. Amen? He is Emmanuel. And God is with us. No matter what happened, God is with us. Remember that. So, in verse 2, atong makuha diri in verse 2, the leper was very aware of his condition and was desperate, no? Sa iyang condition palangdaan, mauna-una na siyang tawhanon palangdaan niya una-una, grabe. Sao man ako ni, hopeless na ko, wala na ko'y kapaingnan, pero inon tiga igsoon. Sa tanan nga sitwasyon nga nahitabo sa mga lepers, the only thing ayang imo mao pagduol ni Jesus. So sa panahon day nga hopeless ka, panahon day nga down ka, panahon day nga dili ka aware sa imong condition, murag dili ka andam, dili ka ready sa imong sitwasyon, ang imo day buhaton is to go to Jesus. Go to Jesus. No? Go to Jesus. Kinahanglan mo duol ka ni Jesus. Ngano man, in Psalms 34 verse 18, the Lord is near to the broken-hearted and saves the crushed in spirit, no? Sometimes ang ato ang espiritu, no, murag na crush, murag na discouraged ta, no? Atong kasing-kasing broken hearted ta tungod sa atong sitwasyon, but remember, buhata ang pagduol ni Jesus right now. Come to Jesus and God will give you peace. Ang Dios maghatag nimo kalinaw, maghatag nimo comfort o maghatag nimo kadasig, no? Ang atong strength nagagikan lang sa Dios, no? In spite sa imong sitwasyon karon nga naa ta ani nga sitwasyon, but remember, ang atong strength nagagikan sa Ginoo. Wala nagikan sa kalibutan, wala nagikan sa mga katawan, but nagikan atong strength sa Ginoo. So that's why duol na to ang Dios. Even broken hearted ta, even crushed in spirit ta, but we need to trust God. We need to believe in God. And ang Dios mo tagpo sa atong panginahanglan. Remember in Psalms 34:18 na He will near, no? The Lord is near, no? Ang Dios duol sa mga broken hearted. Remember kani nga sitwasyon, duol ang Dios diya kanimo kanako. Amen. So doon natin makutlo ani nga lisod igsoon. Oftentimes God uses those completely desperate times in our life to draw to Him. No, sometimes i-allow sa Dios ang mga panahon nga desperado ta, i-allow sa Dios ang mga panahon nga ani nga sitwasyon aron nga
maka-close bitang mayo kaniya. Mo draw closer gyud kaniya. No, Jesus is there. Amen. Jesus is there. I need to come to Him. We need to come to Him. Tungod kay ang Dios naa kanunay siya kanato. Pero gigamit niya ang sitwasyon para mas masuod gyud ta niya. And through this time, grabe, dako tag time diya kaniya. Dako taw pamalandong diya sa pulong, dako taw time sa prayer, and we will close to God. Close kay ta sa Ginoo ug mao niya ang purpose. That's why di nato ma-blame ang Dios. Tungod kay ang purpose for us to grow, for us to stand firm, no? Aron nga malingon ta, aron mas strong ta. And that's why atong prayer kay nagpray man ta sa JDC family nga Lord, dunay kausaban, dunay kabaguhan sa matag usa ka kinabuhi. So atong gi-prayer is kabaguhan. And diba, giingon ang panultihon 20 versikulo 30 nga usahay baka sinati tag mapait kag sanatian una pa kita mabag-o sa atong pamatasan. So ang atong prayer is kausaban sa tibuok churches, sa mga tigsimbahan sa atong sa JDC family. So ang tubag sa Dios, no? Atong masamtan na mao kini ang tubag sa Dios for us to grow, for us to be changed, no? Mausab ta. Pinaagi na sitwasyon dako kayong usabon sa Dios sa atong kinabuhi. So praise God, atong pasalamatan ang Dios tubag sa atong prayer. Tungod kay nag-ampo ta og usaban. That's why pinaagi niini daghang usabon ang Dios sa atong kinabuhi. Og daghang parte sa atong kinabuhi nga ma-realize nato, maka-realize ta sa atong mga kadaghang mga kasaypanan. And ato kining isurrender sa Ginoo. Amen. So sama sa usa ka desperado nga sanlahon, no? It takes humility to come to Jesus, tinuon. No, tungod kay ang pride keeps us from going to Jesus, no? If natay pride mo gunay nakabalambag nato nga dili gud ta makaduol ni Jesus, but it takes humility nga diin makaduol ta sa trono sa presensya sa Dios, no? No, salamat kayo sa pulong sa Dios, no? In verse 3 ato makita diri in verse 3 nga gihikap siya ni Jesus o giingnan, gusto ko mamayo ka. Grabe. Humility in verse 2, nakita nato ang humility nga gipakita sa usa ka sanlahon, no? Anduna say reverent humility nga iyang gipakita, no? Sinangka nag-worship siya, nag-bow down in worship, no? Bow down siya, nagpakita siya og pagpaubos sa iyang pagduol sa Ginoo. That's why atong sa atong kinabuhi, if we come to Jesus, we need to bow down. We need to bow down in our hearts. Nang lamang paubsanan to kasing-kasing nga dili ta mo sukol sa Dios, dili ta mo question sa Dios, dili ta mag-blame og laing tao, no? Walay tao nga atong blimon, no? Kay wala goy bisag usa nato nga ganahan sa COVID-19. So wa ta nakabalo kay wa ta kakita ini nga virus. That's why I hope nga JDC family walay bisag usa nga atong blimon tungod kay nahitabo kini nga sitwasyon. Tungod kay wala ta naka-physical gathering, tungod kay wala na tay simba sa church, and then mo blame ta sa ato ang isig ka matuto. No. Dili pwede nga mo blame ta. Rather, magtinabangay ta atong i-pray ang matag usa nato nga kitang kada usa nato dunay kalig-on nga dili ta mo surrender in spite sa tanan, tungod kay kini usa ka testing lang, usa ka pagsulay sa matag usa ka nato. Remember sa kinabuhi ni Job, itistingan si Job sa tanan, balatian apil ni anak tanan ang wala miyang anak. But remember, usa ka testing lang ato ni Job para sa great blessing. JDC family, nagpadulong atong great blessing. So we need to take rest sa atong kinabuhi karon. Kinahanglan magrisiko ta, kinahanglan mo suffer ta, kinahanglan nga mo padayon ta, kinahanglan dili ta madala sa atong pagkadiskalis karon, kinahanglan dili ta madala sa atong kabalaga karon, but kinahanglan magpadayon ta in serving God. Kay ang Dios nasayon siya, ang Dios nag-set up siya og dagko mga butang para sa ato. JDC family, hopefully masamta nato ang pamanaw sa Dios, no? So in verse 3, Jesus dili lang sa katungasan lang, dili lang sa iyang bow down, sa iyang posture nag-bow down siya sa Dios, but even sa iyang words, even sa iyang pamulong, he is humble.
The lepers is humble sa iyang pagpamulong. Tiyaw mo na siya, Lord, if you are willing, you can cleanse me. You can heal me. If you are willing, di ba? No kanang pulong nga, if you are willing, dunay pagpaubos sa iyang sulod nga bahin. No, wala siya moingon nga, Lord, makaayo ka. Lord, ayuha ko. Lord, imo kong ayuhon. Kabalo kong gamhanan ka. So wala siya ninyo na. Yun siya, Lord, if you are willing, you can heal me. Grabe ang pagpaubos sa Iso. That's why, not only in posture ta magpaubos in the sight of God, but in words, kaubos na subangan sa Ginoo. Atong i-acknowledge na atong magkulang. At hindi ato kaya kung wala ang Diyos sa atong kinabuhi. So, atong nauna, atong kasing-kasing, atong ipaubos tubangan sa Ginoo. As what the lepers did sa iyang pagduol sa Ginoo. Diba? So, ang kamot ni Jesus in verse 3, Jesus reaches to the leper and touches him. So, Jesus is personal. So, Jesus is personal. No? Muna nga, gusto ang Diyos nga personally ma-encounter nato siya. Gusto ang Diyos nga personally mo dool ta niya, personally kung desperado ka, ikaw mismo personally makikimamat sa Ginoo. No? Isuon gidasig ka nining mao nga mensahe nga kada usa nato personally mo dool ta sa Ginoo. Although we have prayer, aduna tay mga request, aduna tay mga intercessory prayer, aduna tay mga midweek prayer, aduna tay Saturday prayer warrior. But kinahanglan ang matagusan nato. Need kayo ang personal encounter sa atong buhi nga Dios. Just like a leper. I know nga daghan pa ang mga sanlaw nato, but only siya lang ang nanimbaso gyud nga maka-encounter gyud sa ni Jesus. At remember this, Jesus ganahan siya nga mo-encounter kada usa nato individually as Lord and Savior. Amen. So ganahan siya individually, buduol ta niya. So in verse 4 padayon ta. So in verse 4 gisaksyonan niya ang mao nga sanlahon nga dili daw ipanugilon, and then adto ni ang pari ipahiling siya, no? So Jesus works in us to testify to others. Atong hinumduman nga ang Dios wala siya ni hunong sa iyang panimuhat. He never stop working, no? He never stop working. Bisan to dili nato makita ang iyang panimuhat, but he never stop working. Bisan naata ani nga sitwasyon karon, nagatubang tani nga sitwasyon, but remember this, nanimuhat ang Dios, taliwala nining tanan. No, Jesus works in us to testify others, no, para makita sa uban nga adunay Dios nga gamhanan, no, di ba? Pagkakita sa mga tao nga gihikap si Jesus ug wala i-transfer ni Jesus ang sanla, pagkita sa mga tao nga si Jesus wala nagpanuko, no? Pagkakita sa mga tao nga diha na ayo dayon ang maong lepers, no? Nakita nila ang gahom sa Dios, no? Siguro ang isunod-sunod sa mga tao na itong panahon na nga makakaon lang sila, makakita sa mga milagro, no? Makabenepisyo sila, but this time nadungagan ang ilang pagsalig sa Dios, nadungagan ang ilang pagtuo sa Dios, nga in spite sa incurable, sa mga sakit nga wa nay tambal unay kaayuhan, but there is Jesus na magkaayo, taliwala sa dili na maayo. Amen. Remember sa 38 years nga naa sa katungdo sa linaw nga nagsakit sa 38 years sa John chapter 5, di ba? No, sa tanan nga nagmasakiton dito ang 38 years giduol ni Jesus dito sa kadugayon dito, and Jesus healed atong maong tao, no, di ba? So, daghan kay mga senaryo sa Biblia nga gigamit ang mga naay sakit aron nga makita o ma-display ang gahom sa Dios, no? So, what if di pa sinati ka ining mga COVID-19? What if na-positive ka ining COVID-19 para gamiton ka sa Dios nga makita siya sa imong kinabuhi?
makatestify ka sa diyang makarecover ka, makatestify ka sa diyang ang kayuhan gipaabot sa Dios diyang kanimo, no? So atong pasalamatan ang Dios in spite nga naata nagpositive naatay naay nagpositive nato kauban, pasalamatan nato ang Dios naman gamiton, posible ang Dios gamiton ang mga sitwasyon. Di ba si Job nang iyang balatian katong tanan ng kasulo iyang lapalapan, but pagkahuman ana nakatestify siya ang Dios gamanan. No, gigamit lang ang sitwasyon, gigamit lang ang balitian. Remember King Hezekiah, no? Ginungagan sa Dios og 15 years ang iyang kinabuhi. Sadyang nagampo siya, nagdanguy-goy siya, gipatuluan niyang luha, no, bisag ingnan siya nga mamatay na nga, no, gipasidanan sa kapropeta, but sadyang nagampo siya, naghilak siya nga kaluy-an siya, no, gipabalikan dito sa mga propeta nga ingna si Hezekiah nga dungagan ako 15 laing 15 ka tuig yung kinabuhi. God is merciful. Amen. Muna we need to come to Him. We need to come to Him because God is merciful. In Hebrews 4:16 again siya, let us then with confidence, no? Let us then with confidence draw near to the throne of grace. No? Draw near to the throne of grace that we may receive mercy and find grace to help in time of need. Diba? Kung sa Bisaya pa, busa dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios. Diin ana ang grasya, dinha madawat nato ang kalikon, kaluoy nga atong gikinahanglan. No, ang gikinahanglan nato karon ang mercy sa Dios, ang grasya sa Dios, ang kalikon sa Dios nga ihatag diri kanato. Hallelujah. Praise God. So, sometimes mutinda, no? Sometimes atong i-pray sa Ginoo, Lord, change my situation, no? And we will believe in you. Sometimes mo niyang ginauna sa mga tao, Lord, usba ang akong sitwasyon kay mutuo ko nimo, no, ayuhan Dios akong kinabuhi kay mutuo na ko nimo, mupiling na ko nimo, no? But lahi kinahanglan Christian lahi ta, we need to trust and believe God with our situation. Kinahanglan musalig ta bisan na ata ni sitwasyon na, bisan atong prayer wala pa tayo pero kinahanglan musalig ta, mo believe ta sa Dios with our situation and see how it changes. Makita nimo sa diyang mutuo ka, musalig ka sa Dios, makita nimo adunay usbon ang Dios sa atong kinabuhi. But we cannot pray nga atong ang iyon ng Dios na usban ang sitwasyon. What if dili usbon sa Dios? Kay para makita niya, para makita sa mga tao kung unsa kagamanan siya. What if dili pa tayo sa Dios nga ihatag niya ang kayuhan to test sa imong pagtuo, aron testingan ta ikaw ako kung mobilib pa ba kita niya, kung mutas pa ba kita niya. What if itistingan lang ta sa diyang ang prayer dili mao sa sitwasyon nga imong nasinati karon. Remember this, Christian is full of trials. Remember in James chapter 1 verse 2, we need to face various trials. Consider it pure joy when you face various trials. So on, there is pure joy in spite of various trials na atong nasinatian. And God is always there, and God is always with us in spite sa mga trials, because God, He wants us to experience pure joy. Now, what if kani nga sitwasyon nga itong nasinati karon, ang katumbas ini behind this situation, pure joy ang ihatag sa Dios. That's why we need to take rest. Kinahanglan risgo ta, kinahanglan mo risgo ta, kinahanglan mo praise God ta, kinahanglan pasalamatan nato ang Dios in spite of this situation, because we know in spite of this there is joy behind, and there's pure joy. Hallelujah. God bless the family, and I hope na motivated tas pulong sa Dios karon atong nabati o dili ta anayan na magpadalas tong kabalaka. No, normal reaction nato is mabalaka, mapanik siya, but madugay-dugay mo wala nang kabalaka. Instead, do not take confidence that God is with us, and God is the great physician sa atong kinabuhi, and He is Jehovah Rapha, the great
decision. To God be all the glory. God bless all Jadis family and God bless all viewers. God bless sa mga tagusa. Okay, salamat sa pulong sa Dios. Napanalangin na pantanan kung na-encourage ra ba ang tanan. So guys, kung na-encourage ka sa mga mensahe, nakasayod ta nga daghan po mga tao nga sama po sa imo sitwasyon, sama sa tuwa sitwasyon nga dunay mga tao nga hopeless sila, dunay mga tao nga desperate sila sa ilang sitwasyon karon. So need kayo encouragement sa mga tagusa. So guys, pwede nimo ni i-share ng mga video ayog ikaw lang ang pulong sa Dios. Lord, kay daghan kay mga tao nga nanginahanglan kayo karon sa atong encouragement. So God bless guys.